He has put His angels in charge of you to guard you in all your ways. Suguon sa Dios ang iyang mga anghel aron mag-atiman kaninyo. Bantayan nila ang tanan ninyong mga lakang. Psalm 91 verse 11. Mga igsoon, karong adlaw gipasidunggan sa simbahan ang mga anghel nga magbalantay, the holy guardian angels. Sa pagpasidungog kanila, atong giila ang ilang presensya sa atong kinabuhi ug ato silang buot pasalamatan tungod sa ilang makanunayong pagbantay, pagpanalipod ug paggiya kanato. Dihay usa ka pari nga ginganlan og Padre Ado namatay ug gipasulod ni San Pedro didto sa langit. Dito sa langit, nakita ni Padre Ado ang daghan kaayo nga mga angheles nga naglupad-lupad, lain-lain og porma, nindot kaayo tan-awon. Pero nakabantay si Padre Ado nga matag karon og unya, adunay anghel nga mubalitok, mutuyok ba? Gipangutana niya si San Pedro, "Nyor, nganong mubalitok man ang mga anghel?" Og si San Pedro mi pasabot niya, "Padre Ado, abi nimo, matag anghel nga naa dinhi sa langit, adunay gibantayan nga tawo. Mga guardian angels ni sila. Unya matag higayon nga ang tawo nga ilang gibantayan didto sa kalibutan makasala o makabuhat og dautan. Mubalitok ang anghel ug mutuyok in taon sila." Unya miingon si Padre Ado, "Sa ato panyor, kung ang usa ka tawo magsigig buhat og dautan, magsigi pud siyag tuyo?" Mao gyud mitubag si San Pedro. Unya miingon si Padre Ado, "Nyor, curious lang ko. Asa man ron ang akong guardian angel?" Ug mitubag si San Pedro, "Padre Ado, ang imo tuwa sa kwarto sa Ginoo." Sus, mipahiyom si Padre Ado. Lipay siya sa iyang hunahuna, "Kuyaw gyud ming mga pari, kay ang among mga guardian angels adto sa kwarto sa Ginoo." Unya ingon siya ni San Pedro, "Nyor, unsa man puy trabaho sa akong anghel nga magbalantay didto sa kwarto sa Ginoo?" Unya mitubag si San Pedro niya, "Ada, Padre Ado, sa kakusog nga mutuyok sa imong anghel nga magbalantay, gihimo siya sa Ginoo nga iyang electric fan." Mga igsoon, guardian angels are God's manifestations of His love and care for us. Human makasala ang tao, ug bisan gani ang tao nagpadayon sa pagpakasala, ang Dios wala gyud magpasagad kaniya. Wala moingon ang Dios sa tao, "Kay gahi ka mag-ulo, ikaw na'y bahala sa imong kaugalingon." No. Instead, God continues to love him and to take care of him through His angels. Diya sa unang pagbasa from the book of Exodus, chapter 23, verses 20 to 23. Gipasaligan sa Dios ang katawhan sa Israel, pinaagi sa pag-ingon, "Tan-awa, ako magpadala kaninyo og anghel, aron mag-uban manalipod kaninyo ug magtultol kaninyo sa dalan padulong sa dapit nga akong giandam para kaninyo." Ug mga igsoon, giila sa mga Israelita ang lihok sa mga anghel diha sa ilang kinabuhi. Mauto ang Salmo 91 versikulo 11. Nagpadayag nga ang Dios magsugo sa iyang mga anghel aron mag-uban kanila ug magbantay kanila sa tanan nilang mga lakang. Guardian angels are there to be our constant companion, our protector and guide. And not only that, in heaven, they are also our intercessors. Si Kristo mismo diya sa Ebanghelyo karon nagpadayag niini sa iyang pag-ingon,
matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Matthew 18 verse 10. Pero mga igsoon, makapangutan na sabta. Kung doon natay guardian angels, nganong usahay, masinati man nato ang kapait o kalisod sa kinabuhi. Kung tinuod ta nga ilang gibantayan, dili na unta ta maglisod o kaha madisgrasya. Dihay duha ka anghel nga naglakaw-lakaw sa kalibutan. Ang usa veterano, ang usa batan-on pa. Ga-training di ay sila. Sa ilang paglakaw-lakaw, nagabian sila sa usa ka village. Og nakahuna-huna sila nga muhangyo og tagbalay aron makapahulay. Og diha may nakita nilang dakong mansyon. So mihunong sila og nanuktok. Unya, miabli ang usa ka senyora nga murag gisapot man. Unsa inyong tuyo? Nangutana ang senyora ug mihangyo ang duha ka anghel nga kun mahimo mohigda lang sila bisan usa ka gabi sa ilang balay aron makapahulay. Mubalibad unta ang senyora pero ang iyang bana miingon nga pasudlan na lang na. Pero pabayra na sila. Ug tuod man gipadayon ang mga anghel sa balay sa maong dato. Pero didto ra sila ibutang sa basement. Sus, abog kaayo, murag bodega. Wa man lang sila tagai og kanang banig o unlan nga kahigdaan. Nianang sayong buntag, maoy namataan sa batan-on nga anghel. Ang veteranong anghel yang nakita nga murag dihay giayo dito sa bungbong. Diha dihay buho dito sa basement nga iyang gipilot. Pagkahuman ni ana, mibayad na sila sa tagbalay o nagpasalamat, unya nanamilit. Nagpadayon sila sa ilang training. Unya, nagabian na pud sila dito sa laing village. Ning tungura, dito sila nakaabot sa usa ka gamay nga payag. Busa, nanuktok sila. Unya, giablihan sila sa kabos nga magtiayon. Miingon ang asawa, uy, kaluoy ba ninyo? Nga nagabian man in town mo, sa may akong ikalagad ninyo. Og miingon ang anghel, gusto lang mig lugar nga kapahulayan. Og miingon ang bana, sus, kana ra di ay, dali, dayon mo. Unya, pangaon sa amuha, kay mag-andam ko sa inyong higdaanan. Pasensya na lang mo sa among kabos nga panimalay. Sus, mga igsuon, abi ninyo, ang magtiayon, dito ra in town higda sa sala, kay ang ilang kaugalingong lawak, mo'y gipahigdaan sa mga anghel. Nianang sa iyong buntag, sus mo'y namataan sa batan-on nga anghel, ang asawas tagbalay, nga nagtiyabaw og hilak. Kay ngano, namatay di ay in town ang ilang kabaw, nga maura ba ilang gisaligan sa pagpanginabuhian. Sus, nasakitan pag-ayo ang batan-ong anghel sa pagkasayod ni ini. Giadto niya ang veteranong anghel, ug yang giaway, yang giingnan pagkawala nimo hinungdan nga anghel. Dito sa dato nga maot kayo kinaiya, miliho ka pag-ayo sa buho diha sa bungbong sa ilang basement. Unya dinhi sa kabus in town nga pamilya nga nag-abi-abi nato, wa kay gibuhat. Gipasagdan lang nimo nga mawala ang ilang bugtong panginabuhian. Mao ba ni buot nimo nga ako makatunan? Wa kay kwenta nga anghel. Sus, abi ninyo mga igsuon, kalmado kaayo ang veterano nga anghel nga mipasabot. Ingon siya, dong, ayaw una og kasuko. Kabalo ka, life is not always what it seems. Abi nimo, dito sa basement sa dato, nakita nako dito sa buho na ay daghang mga bulawan sa ilalom. Unya, akong gitabunan, kay naguul ko,
nga kung madiskubrihan to sa dato, musamot sila ka dato, ug basin musamot sab kang ilad ang ilang batasan. You see, life is not always what it seems. Unya, dire, kagabi miabot ang anghel sa kamatayon, kay kuhaon na ang bana nining maong tagbalay. Unya, ako siyang giingnan. Ayaw sa kuhaa, kay abi nimo, kinirabang magtiayon buutan kaayo, ug mabiabihon ka namo. Imbis nga kuhaon nimo ang bana, nala, ang kabaw sa lang maoy dalha. You see, life is not always what it seems. Mga igsoon, ang mga anghel nga magbalantay sa kanunay naa, maglantaw sa atong kinatibuk ang kaayuhan. Adunay mga mahitabo sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga usahay dili nato masabtan. Pero mahibaluan nato sa kaulahian nga moresulta ra di ay sa atong kaayuhan. Sa atong mga igsuon nga naa dinha, nasakitan pag-ayo o kaha nagantos sa tumang kalisod karon. Just hold on. Just hold on. Life is not always what it seems. Hinaot mga igsuon nga sa kanunay kita dili malimot sa naandan na nato nga pag-ampo. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.